Exercise ta kay. Ang asawa, mangita din nagdiwang. La! Oh! Nagpunta ka niya, tabagos ko rin eh, maninig ko palibot! Nagpaniwang to! Exercise! La! Oh! Nagpunta ka niya! Maninig ko manita! Exercise mo! Nag-exercise, nagdalag ka noon! Pagod man ko, sabay pasok na ko. Sabay pasok na ko. Oo, kung tayo nag-exercise to, na naggunit o ka noon, ay, naumsang na itawag ka! Mau ni ito ron. Di ko no. Wala ka kaon, ang kulay pasok mo. Na, makay vitamina ka na din detect fever bitis eh, usaw na makatabang sa imuha! Dili ka mag-exercise, magdalag ka noon o pagkaon, oy! Mabuot ka nga mo na style ng bag-o. Oh, nalipay na tani ko kaya nag-exercise ka para mo gamay ka, niya, para mo dako mo na imong bunal. Ha? Ay, bunal. Buhat din ito. Di gamayan ka kasi bunal. Ha? Ako din sikat tanaw ng mga siksi, mga lalaki, mga siksi lawas. Dili ba kaning awas naman din sa kuan go, dapat imo na ito gamay-gamayon. Oh. Mabuot man ka. Oy, kung exercise kung kaon, kung mas maayo ka ng kaon, ko na may pan-exercise wala kang kaon. Uy, makapindig na magkaon mag-exercise. Useless kay na imong exercise nga wa ka gasubay sa patakaran. Nga na magbuot man ka, nga para mapunin mo tanan. Para na ginakutanan. Pero dili ka magkaon nga. Sige kaon, sige ana niya gagunit og kanon. Oh. Pwede pa nimong habang. Gusto mo kayo, good. Muniwang lagi ko ni 1 week ka. Salit na ka 1 week, muniwang ka ni. Sa kuyawan kung gana mag-exercise magdalag kanon. Sabaan ni mo, eh, exercise sa sapang ba no? Ne? Kami ko trabida sa kinabuhi, no? Ayaw pa yung kontrabida, gibuyag rata ka magpagamay ka. Dili ka mag-exercise ka magdalag kag kanon. Oh, saan ni taon ka? Kaon na lang ko, di na lang ko mag-exercise sa baan mo, eh. Dili ko ini. Oh, dito. Exercise para mo effect gina imong pagpagamay. Pagluya ko ako'y kusog. Ay, sus, dito na. Katabi na. Oh, nindo tatay mo exercise. Ano yung paretay ko kunin mong gibuhat? Karon lang, may pangiwala ko karon lang, di. Gamay lang ha. Pangiwala ko, bakit kusog ka ni ko? Gamay. Oh. Salan, exercise gamay na na. Na nga. Oh, ay na kusba ha. Sige, padayo na. Sige, kita na ko. Kapoy. Pasikati ko na ko. Oh, lumatay. Kapoy na ayo, walik gutom. Kapoy. Oh, treatment. Kaon sa puna. Sa kaon. Kasi tiwasan lang na oh. Tignan na mo. Laki na noon. Oh, exercise balong kanon. Oo. Di magsilbi.